disenyo sa Dios sa usa ka himsog nga panimalay. Ug sa dili pa ta magsugod, akong gihangyo nga motindog ta. Sa dili pa nako basahon ang pulong o nato basahon ang pulong sa Dios, himamata inyong mga kaigsuonan nga nasa inyong tupad. Kanang dili makita apila, no? Kanang mga kaigsuonan nato. Hello. Mura sa tulid sa ba? Abi pa lang gitugnaw ta di ta musig pangyugpos. Kinahanglan nga dasig ta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, no? Sige, padayon lang ta sa pagtindog kaya atong basahon atong pulong sa Dios. Atong basahon ang sitas atong gikutlo, no? Gikan sa 1 Korinto kapitulo 7 25 ngadto sa 38 nga ato kining gikuha sa basahon sa nga ang Biblia. So atong dungan og basa mga igsuon sa 25 bersikulo 25 nagaingon, karon mahitungod sa mga dili ninyo, ako walay sugo gikan sa Dios. Hinuon ani ay akong hunahuna nga ihatag ingon nga taong kasaligan tungod sa kaluoy sa Ginoo. Gihuna-huna nako nga tungod sa umaabot nga kasakitan, maayo na lang sa usa ka tawo nga pagpabilin sa iyang kahimtang karon. Aduna ka bay asawa, ayaw pagkigbulag. Wala ka bay asawa, ayaw na lang pagpangasawa. Apan kung mangasawa ka man, wala ikaw makasala. O kung ang dalaga mamana, wala siya makasala. Inoon, ang mga minyo makasinati sa kasakit diha sa unod. Og buot unta nako nga makalikay kamo gikan niini. Ang buot nakong ipasabot mga igsuon, mao nga ang panahon mubo na lang. Sukad karon ang mga may asawa magpakawalay asawa. Ug kadtong mga naghilak ingon nga naghilak, kadtong mga naglipay ingon nga wala maglipay. Ug kadtong mga namalit ingon nga walay mga kabtangan. Ug kadtong mga nagpahimulos sa kalibutan ingon nga wala magpahimulos niini. Kay ang dagway niining kalibutana lumalabay lamang. Buot unta nako nga kamo mahigawas sa mga kabalaka. Ang mga lalaki nga dili minyo may kabalaka alang sa mga butang sa Ginoo, kung unsaon niya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang lalaking minyo adunay kabalaka sa mga butang nga kalibutanon o sa kalibutan, kung unsaon niya sa pagpahimuot sa iyang asawa. Busa na bahin gayud. Ug ang babaeng dili minyo ug ang ulay adunay kabalaka alang sa mga butang sa Ginoo, aron siya mabalaan diha sa lawas ug sa espiritu. Apan ang babaeng minyo adunay kabalaka mahitungod sa mga butang sa kalibutan, kung unsaon niya pagpahimuot sa iyahang bana. Ako nagsulti niini alang sa inyong kayuhan, dili sa pagpugong kaninyo, kundili alang sa mga butang nga angay ug aron mahingpit gayud ang inyong pag-alagad sa Ginoo. Apan kung adunay tawo nga nagtuo nga dili na angay ang iyang lihok ngadto sa iyang hinigugma nga ulay, kung kusog kayo ang iyang pagbati o kung kinahanglan man gayud kini, tuguti ang maong tawo sa pagbuhat sa buot niya. Paminyua sila kini dili sala. Hinuon ang tawo nga may barog nga lig-on diha sa iyang kasing-kasing, dili tungod kay siya gipugos kundi dili tungod kay aduna siya katungod sa iyang kaugalingong kabubuton, ug nakahukom nga sulod sa iyang kasing-kasing nga dili minyuan ang iyang pangasawunon. Kanang tawhana nagbuhat sa maayo. Busa ang mga sawa sa iyang hinigugma nga ulay nagbuhat sa maayo. Apan ang dili mga sawa nagbuhat sa labaw pa kamaayo. Magampo ta mga igsoon. Salamat Ginoo o Dios nga langit nun, balaan ka, gamhanan ka Ginoo o Dios. Kami Ginoo Lord God, nagpasalamat ining kahaponon sa imuhang grasya. Nagpasalamat kami sa imuhang gugma, ug nagpasalamat kami sa imong pagkamaluluy-on diri kanamo Ginoo. Lord, among gisurrender among kinabuhi nining kahaponon Ginoo God Lord, guaniya kami nagahangyo kanimo nga makaduol diha sa imuhang presensya nga pinaubos ang among kaugalingon. Ug mga liupo kami sa balaang espiritu nga hatagan kami og kaalam, ablihan among mga kasing-kasing aron among masabtan ang imong ipadangat nga mensahe nining kahaponon sa matag usa kanamo Ginoo Dios. Busamahan ikaw ang lintunganay nining tanan.
Busa among giday gisimba o gihimaya ang imong ngalan ug ang tandong og himaya imo lamang sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo. Amen ug amen. Manlingkod ta palihog. So tingali sa wala damha aduna kaninyo'y mga gitagaan sa gasa sa pagka ulitaw o dalaga. Apan kini wala ninyo dawata. Kisa may ulitaw din eh. Isa kamot ay mo ay mo kaulaw kay naay gitagana kaninyo ang Dios. Kisa ulitaw, kisa dalaga, wala gidi ay. Sige. Inyo lang na i-share dito sa kisa inyong mga kaila. Wa man jud. Sige, anyway, mo ni nga ang kasagaran sa ulitaw o dalaga nga adunay gasa usay ila isalikway, no? Mao na ako magahisgot niadtong nga dili minyo, katong dili minyo. Pero kini ato gihapon dig mensahe nga kitang mga minyo dinhi nga kita ato masabtan kung unsa gayo plano sa Ginoo gikan pa sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Ako naghisgot niya itong dili mga minyo nga naa sa mga eksaktong edad, no? Basin kita doon na tayo mga anak nga ulitaw, doon na tayo anak nga mga dalaga o mga batanon nga basin na naghuna-una na nga musulod ni anang butanga, no? Kaninyong mga batanon bisan pa man ang mga hamtong na tingali wala pa na minyo, no? Tingali katong mga na ay byudo o byuda o naapil na gani ang byudo o byuda dili lang ulitaw o dalaga, no? Tingali katong mga single mom, no? O single dad. Kay balo na siguro mo unsa na. Ang uban kaninyo mga dili minyo tungod sa mga panghitabo o kahimtang sa kinabuhi. So usay mao na hinungdan, no? Ang kahimtang sa kinabuhi. Ang uban tingali buot gayod o gipili nga dili maminyo. So ug atong tan-awon ilang kaugalingong kabubuton nga dili sila maminyo. Mabisan unsa man ang kahimtang nga naa kamo sa estado nga dili minyo, no? Labi na karon na naminaw nato sa online, atong paminawon gyud kini mga mensahe. Apan tingali kamo wala makasabot og nagtinguha sa katin-awan sa maong kahimtang. Apan tingali kamo supak og wala gayud magdahom nga dili maminyo. So daghan kay nag-expect, no? Daghan nagdahom nga sila maminyo apan ang linugdangan o ang resulta nga wala sila maminyo ug ilang gitan-aw ni nga negative sila kinabuhi. Sa tinun-anay lang tingali sa impluwensya sa media, sa atong literatura o literature, mga nobela kanang atong sigigbasa mga nobela, mga pelikula nga naghisgot sa gugma, no? O mga romansa, mao nga ang mga pananaw sa mga tao nga ang kaminyoon usa gayud ka matahom nga gasa nga angay tinguhaon sa tanan o ingon man gikinahanglan. Ingon pa nila, ang akong kapikas ang pinakamaayong butang nga nahitabo kanako. Nakasulti ba mo ana sa inyong kapikas, babae ug lalaki? Wa sad. Wa sa ko kasulti ana. Sorry kayo. So atong makita din moingon ta nga you're the best thing that ever happened to me. Ingon ta sa atong asawa. Mingon sa ding asawa, kanta na ay kapilapil. No? Inuod kanta mo na, the best thing that ever happened to me. Apen labing talagsaon ra ka mo kakita o makadungog nga moingon, malipayon ako og labing maayong gasa kanako nga ako ulitaw o dalaga. Nakadungog na ba mo moingon ana? Naay mga dalaga, naay mga ulitaw mingon nga mao ni nindot nga kahimtang sa kong kinabuhi. Nga nagpabilin kong ulitaw og dalaga. Malipayon ako og labing maayong gasa kanako nga ako nagpabilin niining maong kahimtang nga usa ka ulitaw o dalaga. Ingon ta, ang atong pagsabot sa usa ka gasa o regalo naglambigit og usa ka butang utaw nga atong makaplagan. Mao ni ato ang pagtan-aw sa usa ka gasa. Apan ang atong panan-aw sa pagkadili minyo usa ka kahimtang sa pagbati nga aduna gayoy pagkawala o kakulangan sa ato ang kinabuhi. So ug mao na ana niya kahimtang atong bation nga wala gyud kulang, aduna pagi kulang akong kinabuhi. Maingon lang ta nga dalaga ako kay wala man koy bana. So sa ato pa dalaga ako kay wala ako'y bana. Meaning dili siya makumplito
kung wala siya bana. Moingon sad ulitaw ako, wala man ko'y asawa. So naagyoy katarungan. Nag-inusara ako kay wala man ako'y paris. Di sad pwede nagduhara ako kay wala kay paris. Usara gyud ka, nag-inusara ka. So gimarkahan kini sa usa ka pagbati sa kakulang. Mo nay atong makita. Dunay pagbati nga kakulang ug dili usa ka pagbati nga kita na puno o gipuno. O aduna tay katagbawan sa ato ang kahimtang, no? Sa mga ulitaw. Atong tan-awon adto kita sa higayon nga si Jesus gipangutana may tungod sa kaminyoon ug diborsyo, no? Ang atong mensahe bahin sa mga ulitaw ug dalaga apan atong tan-awon dinhi may tungod sa kaminyoon ug diborsyo. So ato pa kani nagdiborsyo, apil ang minyo, o apil tatanan ani. So ug siya miingon si bisan kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga dili tungod sa pagluib ug unya mga asawa siya ug lain siya nakapanapaw. So sa ato pa mga igsuon, mubulag ta sa atong asawa kay dili kay baw muluto. Mga bana. Dili na mahimong katarungan. Ug mitubag ang iyang mga tinun-an, mao ni gisulti siyang mga tinun-an. Unya ang iyang mga tinun-an mingon kaniya kun mao kana hanay kahimtang sa lalaki uban sa iyang asawa, maayo pa nga dili magminyo. Mao ni gitubag sa mga iyang mga apostolis, iyang mga tinun-an. Apan siya mingon kanila, dili ang tanang tao nakadawat o makadawat nining sultiha, kundili sila lamang gihatagan sa katakos sa paghimo niini. Kaya adunay mga yunoko, atong mga yunok, no, nga daan sukad pa sa ilang pagkahimugso. Ug adunay mga yunoko nga gihimong yunoko sa mga tao, ug aduna usay mga yunoko sa ilang kaugalingong kabubuton tungod sa gingharian sa langit. Ang makahimo pagdawat nini padawata nini. Matud pa mao ni ang pulong Dios. Ato sa makita nga si Pablo niuyon usab nining kahimtang nini iyang gisulti. Hinuon buot ako nga ang tanang tao mahisama unta kanako. Apan ang matag usa adunay iyang kaugalingong hiyas gikan sa Dios. Ang usa alang sa usa o usa ka matang ug ang usa alang sa lain. Alang sa mga dili minyo ug sa mga byuda ako miingon nga kaninyo nga maayo alang kanila nga magpabilin nga maginusara sama kanako. So unsa magay pasabot ani ni Pablo? Ingon ta makita nga siya maghisgot o naghisgot nga nagkalain-lain ang hiyas ug gasa sa matag usa. Ug siya usab naghisgot nga unta ang tanan sama kaniya. Kay wa man ni siya maminyo nga makabaton sa hiyas nga mao ang magpabilin nga dili minyo. Si Pablo, si Jesus mismo naghisgot nga usa ka gasa kun dili ka maminyo. Naghuwat maning mga minyo ug kanus ang mahimong gasa na nanyo daan, no? Ato lang gisgutan kaning wala pa maminyo. Apan bisan pa man sa iglesia aduna gay panan-aw nga ang kaminyoon mao ang pinakataas nga level sa matang sa relasyon. Bisan pa sa iglesia, laktod nga pagkasulti nga giisip kadtong mga dili minyo nga sila wala pa makaabot sa gikinahanglan. Nga kinahanglan pa sila musaka ngadto sa kaminyoon. Sa ato pagitan-aw nila ang kaminyoon nga taas level. Ingon man nga ang dili minyo adunay pay kakulang. Wala pa mahuman, wala pa makakabot og katumanan sa kinabuhi. Mao nay pagtan-aw sa mga dili minyo. Wala pa mahuman, wala pa makakabot, wala pay katumanan sa kinabuhi. Tingali daw wala na nato damha apan luyo sa atong mga una-una. Mao kini ang atong pananaw ni adtong mga wala pa maminyo. Wala ta kibaw, satol ra kayo, hilom ra kayo nga mao na day nay atong pagtan-aw niining maong gasa. Ingon ta nga naanda nato sa pagpumulo nga moingon ta nga dili pa minyo. O di ba? Giisip nato nga kulang pa o padulong pa kanang naakay pa. Murag maoy inyong gihandom, mo ilang gihandom nga moabot ta didtong dapita. Kinahanglan atong ilhon nga gipamatud-an sa Biblia nga ang kinabuhi sa dili minyo, dili ubos sa minyo ug ang estado sa kaminyoon dili kinahanglan usa ka labaw nga estado kaysa dili minyo. So dili ni siya wala ni sila maglabuanay. Dili ang minyo labaw sa dili minyo, dili sad ang
Wala maminyo nga ubos sa naminyo. So dili niingon ani ang sitwasyon. Ang duha ka estado maayo na siya. Maayo na ang duha ka estado tungod kay kining duha wa atong makita kini Dios nun gikan sa Dios. Ang duha sama nga gasa usab nga gikan sa Dios. Sa ato pa walay labaw ani nila. Kung wala maminyo o kita naminyo, dili ta labaw sa wala naminyo tungod kay gasa sa Dios kining tanan. Sa ato pa pareha ra. Walay labaw. O karong adlaw kita magigsulti sa mga dili minyo. Ako ning ikuan sa mga dili minyo, no? Paminaw lang sad ta. Maminaw lang sad ta. No ako dili ko makalikay nini, makapaminaw gyud ko kay ako may nagsulti. So atong angay masabtan nga inyong estado karon dili kini usa ka tunglo, dili ni course sa dili minyo. Usa kini kagasa nga sama usab sa kaminyoon. Atong klaron nga dili minyo. Usa kini kagasa nga sama usab sa kaminyoon. Ug bisan unsa man ang inyong kahimtang karon, bisan unsa man kamo nga yugto karon sa inyong pagkinabuhi, sa pagkadili minyo, angay ninyong masayran nga dili kinanglan nga kamo karon nagkinabuhi isip usa lamang kapasiuna sa nobila. Mura bag tan-aw nato nga ang mga dili minyo o kamo mga dili minyo nagtan-aw ta nga murag sinugdanan lang ni sa ako ang istorya sa kong kinabuhi. Murag telenovela bang, murag introduction lang ni kay ang katapusan na ni minyo gyud. Usay ato mao nay atong panlantaw. Dili kamo kinahanglan nga naa sa estado nga nagpaabot lang sa sinugdanan sa matahom nga pagkinabuhi. Dili ni mao ang tuyo sa Dios. Karon mismo kamo anaa na kinabuhi ubos sa kagasa sa Dios. Kamo gitawag sa Dios kung asa man kamo karon nahimutang mga minyo ug dili. Kita kung asa kita karon kita gitawag sa Dios nini. Kung kamo man dili minyo aduna kumoy mga o aduna ba kumoy mga anak nga dili minyo bisan pa man kung aduna kumoy mga higala nga dili minyo atong pamation ang tambag ni Pablo sa pagkinabuhi nga malampuson ug Diosnon nga pagkaulitaw o dalaga ug sa mga minyo abot na ta ug sa mga minyo pamati kamo aron makabaton og tin-aw nga pagpanabot sa kabug-aton ug unsa usab kamahinungdanon ang magkinabuhi sa dili minyo. Makita nato kitang mga minyo ang kabug-aton sad nila. Dili man ta maka-feel ana kay naa naman sa tay daghang kabug-aton. So, ang atong sitas nga pagatukion mao ang 1 Korinto kapitulo 7. So makita nato o makakutlo tagtulo kapag tulunan ini mga igsoon. Ang atong hisgutan sa pagkinabuhi nga uyon sa buot sa Dios sa mga dili minyo. Uyon sa buot sa Dios sa dili mga minyo. Una, hatagan og bili ang pagkadili minyo isip tukma nga kinabuhi. Eksakto. Dili nato ingon kay kulang, dili nato ingon gaduna pa tay gipaabot aron ta maingpit, kundili hatagan og bili ang pagkadili minyo isip tukma nga kinabuhi. Diin ato usab kining ma-share o ato kining magahin, mabahin-bahin ngadto sa atong mga kaila, mga anak, uban pa nga ang mga panglantaw usab wala gyud matukma sa kabubuton sa Dios. Atong makita si Elijah, si Daniel, si Jeremias, si Jesus, si Juan nga tigbautismo ug si Pablo. So kinsa man ni sila? Mao ni ang mga karakter sa Biblia nga labing nagamit sa katuyuan sa Dios ug silang tanan mga ulitaw. Kadaghan. Siguro nagbasa ta sa Biblia, ato na ilan lang ning pangalan nila pero wa ta kibaw sa ilang estado. Kasi nagtuo ta nga kani sila minyo, dunay mga anak, dunay mga pamilya, apan tataw og klaro nga gingon dinhi si Elijah, si Daniel, si Jeremias ug si Ginoong Hesus ug si Juan tigbautismo, labaw na si Pablo. Wala ni sila maminyo nagpabili ning ulitaw. O kini nagpakita nga dili dautan ang pagkaulitaw. Kita doon natin mga anak ng ulitaw nga sige nagbagulbul kay wap na minyo kay niabot na sa saktong edad. Kundi ba ni saylo na sa edad. O kamong ni saylo na sa edad ayaw intaw ninyo tan-awa nga dili maayo nga dili maminyo. Giingon dinhi. Inay daghan kaayuhan nga anaa sa dili minyo. Daghan kunong kaayuhan. Dili lang kunong, daghan kaayuhan, gamintag kunong basig ang angna, daghan kaayuhan sa dili minyo. Karon atong sutaon, dili sa tama, kita mga minyo, dili sa tama ingon, nganom day mi, wa day mi kaayuhan. Maabot ta diha, no? Hatagan mo sa Ginoo kaayuhan.
Karon atong sutao ng mga gisulti ni Pablo sa 1 Corinto 7:25 ningon, karon mahitungod sa dili minyo ako walay sugo gikan sa Ginoo hinuon ani ay akong una-una gihatag ingon nga taong kasaligan tungod sa kaluoy sa Ginoo. Taong kasaligan. Kinsa man ni? Si Pablo. Unsa man si Pablo? Uli tao. Sa konteksto ni adunay tulo ka mahimong panan-aw kung kinsa ang mga dili minyo. Nuna tay makita dinhi nga tulo kabahin. Konteksto sa atong panan-aw kung kinsa kaning giingon dinhi nga dili minyo. Una, kini nagisgot sa ulay nga mga anak nga babaye sa iglesia sa mga taga-Korinto ug ang ilang mga amahan adunay pagduha-duha sa paghatag sa ilang mga anak nga babaye ngadto sa kaminyoon. Mao ni gipasabot dinhi sa 1 Corinto 7:25. Gi-address ni Pablo ngadto dito sa mga ginikanan ug ngadto ni atong mga wala na minyo. Mao na ang una atong makita. Ang ikaduha kini nagisgot sa mga ulay. Kaning ulay apili lalaki o mga babaye, mga kaslunon. Lalaki nga babaye nga mga kaslunon, no? Mao na siyang ikaduha atong makita nga nagisgot usab kini nila. O ang ikatulo ni nagisgot sa mga ulay nga mga babae nga kaslunon o mga nagplano nga magpakasal o kaslunon usab apan may bati og kapitos o kalisod gikan sa iglesia nga magminyo. So doon na sila yung mga kakulian basin na ay mga requirements nga gihatag sa iglesia nga dili pa panahon maminyo, no? So, mabisan unsa man ang kahimtang kini nakapunteriya gayod sa mga tao nga naa sa edad nga mahimong magminyo. Mao ni kaning tulo, no? Naghisgot sa mga anak nga babaye sa Korinto nga ilang amahan adunay pagduha-duha. Adunay amahan nga nagduha-duha nga gusto ang ilang anak maminyo. Mao ni ang makita nato dinhi. So sa 1 Corinto 25 atong usbog basa ningon karon mahitungod sa mga dili minyo. Nato pa ni Pablo, ako walay sugo gikan sa Ginoo. Hinuon, so walay sugo. Hinuon aniya ako'y hunahuna, akong hunahuna nga ihatag ingon nga taong kasaligan tungod sa kaluoy sa Dios. So gikan kini ni Pablo, iyang gitan-aw nga siya usa ka tawo nga kasaligan tungod kay gikaluy-an siya sa Ginoo. Mao ni nga naghatag siya niini nga maong panghuna-huna. Kini nagpasabot nga wala maghisgot si Jesus mismo sa maong hilisgutan. Wala kini nato makita, dili nato mabasa. Apan si Pablo nagpaambit sa iyang paghukom ug pananaw isip daw nga kasaligan sa Dios. Ug kini angay usab natong tun-an. No? Sa Corinto 7:26-27 giingon dinhi, "Ginahuna nako nga tungod sa umaabot nga kasakitan. Maayo na lang sa usa ka tawo nga pagpabilin sa iyang kahimtang karon. Aduna kabay asawa, ayaw pagkigbulag. Wala kabay asawa, ayaw na lang pagpangasawa." So may iyang gipasabot niini. Na ay gusto mga asawa, di na lang hinuon mga asawa, pero di ni magipasabot. Panwala isguti kung unsa kining kasakitan giingon dinhi. No? Panyano tataw lang yun nga iyang tambag, kung minyo magpabilin minyo. Kung dunay asawa ayaw pun magpabilin nga dunay asawa. Sala na sa Dios, no? Ito akong gingon. Magpabilin gayod nga minyo ang minyo. Ug katong wala maminyo magpabilin nga dili minyo. Ug duga lang nga ilisgutan kita nasayod. May suon nga dito sa langit. Nindot ni. Kitang tanan mahimong dili minyo. Ang mga minyo dinhi dili minyo sa langit. Tungod kay ang kaminyoon sa usag-usa katawo kini dinhi lamang sa kalibutan. So alang nato mga minyo, no? Kini atong kaminyoon dinhi lang ni sa kalibutan. Daghan kay nahitabo nga inigtaliwan sa ilang kapika sa kinabuhi, maasawa man mubana. Ang kapika sa kinabuhi inigdayon nagtunod ngadto sa lubnganan, magsigihilak kay gustong muuban. Unya yan suktok mo dito harong makauban na suko, tukbon mga tiyaw-tiyaw ra tong ako. Tiyaw mo na.
Kay wa siya masayod ang kaminyoon ko to bra dinhi. Mabita nagingon till death do us part. Wala na. Matod pa sa Mateo 22:30 nagingon kay sa pagkabanhaw dili na sila mga sawa o mamana pa kundi may sama na sila sa mga anghel dito sa langit. Nakahinumdum ko dunay nangutana nako aning pangutana ha, no? So naminaw magani na siya ron, natubag na imong pangutana nga kung unsa ang atong estado kung dito na sa langit. Napabatay bana, napabatay asawa, dili o wala tungod kay may sama na kita sa mga anghel. Busa ingon ta bulahan kamong mga dili minyo tungod kay kamo nagkinabuhi nga sama sa atong kahimtang ngadto sa langit sa eternidad. Ang gipasabot nini nga gingon dinhi ang katong wala maminyo mao na ang sitwasyon nato ngadto sa langit. Diin sa eternidad nga nagpabilin ta nga wala maminyo kay wala na may kaminyoon dito sa langit. Dunay kasal nga dako sa langit mao ni ang katuang kasal sa iglesia ug kadto sa Dios. Mao nga dunay dakong kumbira. Apan sa tao giingon dinhi nga wala nay kaminyoon dito sa langit alang sa tao, no? Balik kita sa gingon ni Pablo nga dili dautan kun magpabilin nga dili minyo, no? Ang pagkadili minyo matod pa dinhi ang pagkadili minyo usa ka kinabuhi giordina sa Dios ug usa kini katukma nga kinabuhi. Sakto, walay kulang tungod kay kabubuton sa Dios nga ikaw magpabilin nga dili minyo. Sa tinud-anay lang, kitang mga minyo bisan pa man dinhi sa iglesia atong gitan-aw nga ubos ang mga dili minyo. Naka-experience ba mo ana? Mutan-aw ta? So wala na minyo, murag kuan pa kayo, ubos pa ka, wala pa ka maabot sa among level. Wala pa ka kasuway unsay mga problema sa minyo. Wala pa ka makatagamtam kung unsa ang kasakit sa minyo. Apan inyo dili ang musultian nga unsa gid ka malipayon ang minyo, no? Busa ingon ta, bulahan katong mga dili minyo mo ni giingon dinhi. Sa tinud-anay kitang mga minyo bisan pa man dinhi sa iglesia atong gitan-aw nga ubos gyud. Kita namulong nga luoy na siya kay nahimong dalagang ulay, di ba? Sabi bitaw makalit lang ba? Wala na gid sa atong unahon na moingon ta luya na niyo palig siya minyo dako nag-edad. Uy, kana lagi siya ulitaw wa pa maminyo. Ngano ka ha? No? Natay mga pangutana nasa atong unahon na, no? Makaingon ta nga lain si lisod siguro iyang batasan o iyang kinaiya kay wala man gayud siya maminyo. Ato dayong i-judge. Ato dayong hukman. Ato dayong buhatag picture, no? Nindot kayo. Nya kita ra lagi mohimo nanumi mga igsoon sala na. Do not judge according to Matthew 7. Do not judge or else you will be judged, no? Ayaw paghukom aron dili ka hukman. So labi na gyud sa kultura nato igabot sa pagtapok-tapok. Inumdo ka na mga tapok-tapok na ba daw na tay mga gatherings, mga let's say mga reunion, no? Tapok-tapok sa mga parinti. Ug dunay mga kapirintihan na o dili maganip tapok-tapok sa parinti basta dunay mga katapok-tapok nga gahimuon. Ang una dayong istoryahan, no? Moingon nga pirming mapangutan-an ang mga ulitaw. Labi na gid ang mga dalaga. Moingon day nga minyo na ka. Yang anong wala pa magkamaminyo. So kada bang naay pangutana nga naay nagpaluyo nga wala ta masayod kung silang yun na. Basta burag pangutana nga naay nagpaluyo, no? So naingon ta sa unahan nga ang pulong atong kalagmitan ginagamit ngadto sa mga ulitaw, mga dalaga nga kini sila o kanisiya dili paminyo sa ato pa aduna pa. Dili paminyo sa ato aduna pa yung maabot. So wala nasupak sa gisulti dinhi nga mao kini ang kinabuhi nga tukma. So tukma ang kinabuhi sa ato pa dawata. Dili kay aduna pa, wala pa, dili pa. Ingon man ang mga nagpasabot nga aduna sila kakulang o kinanglan nga makabaton gayud og kaminyoon. So ilang gitan-aw nga ang kaminyoon mao gayud ang kalampusan o katagbawan sa ilahang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Bisan naman gani adunay mga pananaw sa mga Kristohanon nga kun ang imong kinabuhi itugyan ngadto kang Kristo. Mao ni kasagaran atong mudunggan. Ang Dios mun itugyan nimo ang imong kinabuhi ngadto ni Kristo, ang Dios magahatag kanimo og kapikas alang sa kaminyoon. Diin man na nabasa, diin ninyo nagibasa. Diin niyo nakita.
Apan kini dili makita sa kasulatan. Wala na sa kasulatan. Apan nagiingon lamang ni Kristo nga hatagan kita og hinungdan og katuyuan og katagbawan sa kinabuhi. Wala siya maingon nga gihatagan ta og kaminyoon aron ta matagbaw. Wala. Iya ring gihatag ini gihinungdan nga katuyuan o katagbawan sa kinabuhi sa bisan unsa ang atong estado, minyo, dili minyo, byuda o uban pa. Wala gayud si Kristo magisgot nga kinahanglan niya nga ikadugang sa tao ang kaminyoon. Ningo ra man seek ye first the kingdom, pagita ang gingharian sa Dios ug iyang katarong, kay ang tanang mga butang nagakulang kanato iya igadugang. Pero wala na iapili ni ang kaminyoon. Wala na magpasabot ang kaminyoon tungod kay kini gasa. Katong iyang giingon dito sa maong bersikulo, supply na paghatag nato og mga probisyon. Dili na probisyon ang kaminyoon kundi gasa sa Dios. No? Apan kadaghanan sa mga dili minyo gisalikway kini nga gasa. Sa dili minyo gisalikway. Adunay pagsupak o pagkawalay gusto, inay nagdahom kanunay nga adunay gayo moabot nga espesyal nga tawo nga mahimong kapikas. Ingon man ang uban gani maghago pagyud sa pagpangita niini. Mao man ni nahitabo kana bang apurado kaayo ba? Kana wala nila tanawa kini usa ka gasa. Moingon gani tagasa sa ato pa ihatag. O gihatag aton dawaton. So wala pa tahatagi, ayaw pag una-una. Kay basig dili na gasa imong makuha. Lumao na din magpaabot kita kasagaran magdahom ang uban pa gani maning kamot gyud. Kay numdum ko sa akong tigulangan sa una, may ngabot nga moabot ang panahon ng babae na mangulitaw. Di na mahitabo. Mao na nadunggan ako sa tigulang kay mga babae na ko na mangulitaw. Nauna ako di man gina mahitabo nga babae mangulitaw. Kay dili man gud ulitaw ang babae, dalaga man gud. So lisod kaayo. Di unsa na to pag-ingon, ang moabot ang panahon ng babae mga dalaga o unsa? Mangulitaw man gud di na mahitabo gyud kay ngano dili ulitaw ang babae, dalaga. So ako lang gihanay gilinaw nako kay murag naitumong pero sayop no. So atong makita dinhi nga kadaghanan sa mga dili minyo labihan na tingali ang mga babae maghimo gayud og hugot nga plano, doon na sila mga plano paghimuon. O katong mga babae din mga dalaga. Na sila plano paghimuon nga kinahanglan magminyo sila nagabot og edad nga 30. Na sila target, maminyo sila nagabot og 30 o kaha 35. Pero ibalik nato ang ilang gitanaw dinhi, maminyo unta ko sa dili pa ko iitsa sa kalendaryo. Mula pa sa kalendaryo ang edad. Mao na ang ilang gipangandoy, no? Kadaghanan kanunay handurawon ang higayon nga sila makabaton o makabarog at tubangan sa altar kauban sa usa ka matahom nga nahigugma kanila. Mao na gyud-una no kanus apag ako no. Nya daghan kay tantanaw dinhi niduta na niya mao nay akong maasawa unta di man na mao gihatag sa Ginoo. Ilang giisip nga sila dili hingpit kun dili nila mabatunan ang kaminyoon. Mao ni ato ang i-share nato sa atong mga anak, mga ulitaw, mga dalaga, no? O kamong naminaw nga mga ulitaw o mga dalaga. Atong una-unaon ni nga mao gayon din kamatuoran nga dili hingpit kun dili ayaw tanawon nyo nga dili hingpit kun dili kamo makabaton og kami sa kaminyoon. Maghuwata unsay plano sa Ginoo. Wala may daw tan magtinguha apan dili maayo kun ikaw nagtinguha gayud. Kanang mamugos jud ka ba niini? Usahay ang maong tinguha nabutang na sa pedestal. Murag mao na lay imong gitan-aw, mao na lay imong gihandom, mao na lay mahimo ludhan. Nga gusto jud ka moabot ning adlaw dinhi. Ug imong tinguhaon nga labaw pa sa imong tinguha sa Dios. Nawa na. Nawa na ang bili sa Dios kanato tungod kay nagtan-aw ta sa usa ka butang. Nga atong makabuot panunaw na paminawa katong dili minyo. Mas maayo pa maginusara magpabiling dili minyo mamatay nga wala maminyo kaysa maminyo sa dili tukma nga tao. Mo na atong tanawon, no? Pero ayog si piyata nga kini sukwahi sa miagi sa atong gisgutan mahitungod sa pagkahimong husto nga tao dili sa pagpangita sa husto nga tao. Dili kita mangita sa husto kun dili kita mismo mahimong husto nga tao. Apan sa atong gisgutan karon nga tukma nga tao, dili kinahanglan nga ang husto nga tao uyon sa imong kaugalingong sumbanan. Kaya ang uban man gyud, unsa lay imong gusto?
No? Musunod lang gyud ta tungod kay naatay gilantaw, naatay tuyo. Ug labaw na nga dili usa ka perpekto nga tawo apan kini nagpasabot sa tawo nga uyon sa kabubuton sa Dios. Dili imong kabubuton, dili akong kabubuton, dili ilang kabubuton, kun dili atong tan-awon kun unsay kabubuton sa Dios sa matag estado sa atong kinabuhi. Dili ang ato ang tuyo ug tumong, no? Apan sa atong gisgutan karon nga tukma nga tawo, dili kinahanglan nga ang husto sa tawo uyon sa imong kaugalingong sumbanan. So unsa may sumbanan nato? Natay mga plano, natay mga gusto mahitabo sa atong kinabuhi, nakalimot na ta nga kung unsa kadaghan ang plano sa tawo, ang plano sa Dios mao gayud ang matuman. Mao ta atong hinumduman mga igsoon. Bisag unsa pay ato ang tumo ug tuyo, unsa may atong plano sa atong kinabuhi, hinumdumi nga ato ginang isang-at ngadto sa Dios kay ang iyang plano mao gayud ang matuman. Dili gayud usab dautan o laksot nga butang kung gusto maminyo kay inay si Pablo mi klaro diha sa bersikulo 28 nag-ingon siya sa 1 Corinto kapitulo 7. Apan kung mga asawa ka man wala ikaw makasala. Ug kung ang dalaga mamana wala siya makasala. Hinuon ang mga minyo makasinati sa kasakit diha sa unod ug buot unta nako nga makalikay kamo gikan niini. No? Walay sayop kung magtinguha o nagtinguha magminyo, wala usay sayop kung ikaw magminyo. Apan kinahanglan kita makaamgo nga ang pagkaulitaw o pagkadalaga usa kini kagasa. Mao ginay ato una-unaon. Ato isulti sa atong mga anak, mga dalaga ulitaw, hinumdumi kung ikaw nagplanong magminyo. Kana gyung gwapa. Adi usa kini kagasa. Ayaw ninyong tan-awa kung unsay inyong gusto, kundi unsay gusto sa Dios. Kung ikaw dili minyo anaa ka karon sa asa, ang buot sa Dios kung anaa ka o kini dawata. Olivia. Atong dawaton. Mao man kabubuton sa Ginoo. Matod pa sa sa 1 Corinto sa dili pa nabasahon arita sa ikaduha ka punto. Gingon dinhi, isaulog ang paggadili minyo isip mabungahon nga kinabuhi. So isaulog atong mga ulitaw. Sa lain pang pagkasulti kung ikaw dili minyo gitawag ikaw dili lang sa katuyuan nga mag-inusara apan adunay labaw nga mapuslanon nga katuyuan alang sa katuyuan sa Dios. Busa isaulog ang pagkadili minyo isip mabungahon nga kinabuhi. Matod pa sa Corinto 1 Corinto 7:32 ngadto 34 bersikulo 32 nag-ingon, buot unta nako nga kamo mahigawas sa mga kabalaka. Matod pa ni Pablo, ang lalaki nga dili minyo may kabalaka alang sa mga butang sa Ginoo. Kung unsaon niya pagpahimuot ang Ginoo. Apan ang lalaking minyo adunay kabalaka sa mga butang sa kalibutan. Kung unsaon niya sa pagpahimuot sa iyahang asawa. Busa nabahin gayod ug ang babaeng dili minyo ug ang ulay adunay kabalaka alang sa mga butang sa Ginoo. Aron siya mabalaan diha sa lawas ug sa espiritu. Apan ang babaeng minyo adunay kabalaka mahitungod sa mga butang sa kalibutan kung unsaon niya pagpahimuot sa iyang bana. So makita nato ang dako kayong kalainan. Sa laktod nga pagasulti si Pablo nag-ingon nga bintaha gayod ang dili minyo tungod kay mahimo gayod nga bugos ug tibuok ug dili mabahin ang iyang ununa sa pagtinguha sa mga butang sa Dios. Nahimo na natong mga minyo apan atong tan-awon praktikal ra gyud kayo makita nato nga kaning mga dili minyo dako gayud og gigayon. Sa pagtuman ang iyang ununa dili mabahin ang iyang ununa sa pagtinguha sa mga butang sa Dios. Sa pagtuman o pagpagamit sa kaugalingon sa mga kalihukan sa Dios. So, dako, pananglitan, kung ikaw mahimo usa ka misyonaryo, bintaha gayo kung dili ikaw minyo. Bintaha, no? Dili ikaw mabalaka kung muuyon ba ang imong asawa o bana, dili ikaw mabalaka kung muuyon ba ang imong mga anak. Ug dili usab ikaw mabalaka kung unsaon imong pagpahimutang imong pamilya. Ug alang sa ilang seguridad naghunahuna nakaana ug sa daghang mga rason nga tataw og klaro nga kita nasayod na daan mao na nay atong nakita sa minyo ug sa dili minyo nga mao ni ang ato ang mga sagubangon apan dili kini nagpasabot nga usa ka pamilya o magtiayon dili epektibo kun mahimong mga misyonaryo.
Apan ingon ta common sense ra gyud atong makita. Sentido komon na kaayo nga mahinungdan nga aduna gayoy kalahian sa plus unon atong mga burden, no? Sa dili minyo ug sa dili minyo. Nya ubintaha gayud ang dili minyo sa atong gihisgutan dinhi. So sama sa una nga ulitaw pa ko. Wala ko'y dili ko mingon nga mulakaw ko, ditso-ditso ra ko, bisag asa ko, tuyo ko na kong kalibutan. Pero ang kalibutan kung gitanaw kana nasa science lab, ang kalibutan nagtuyo ko dito. Walay magbutog asa ko. Tungod kay dili man ko minyo, sa pagkaminyo na, siyempre na anak ko yun na, mga anak, asawa. Usahay mabali. Na natin ganoon nga anak o mga asawa. Sayop. Maunay kuya og mabali, no? Delikado na. So, mao na atong bantayan apan dili kini nagpasubot nga ang usa ka pamilya o magtiayon dili epektibo kun mahimong misyonaryo. So doon natin kahigayunan kitang mga minyo nga mahimo tang epektibo sa mga buluhaton sa Dios sama sa usa ka misyonaryo. O, mao nga giawhag nako kamong mga dili minyo ang inyong makita nga mao kini ang higayon nga kamo adunay daghang mahimo aron sa pagbuhat sa mga katuyuan sa Dios. So mao ni ang gipasabot nini. Mao kini ang higayon nga inyong kinabuhi mahimong mabungahon, pinaagi ug alang sa himaya sa Dios. Gamitan ninyo ang maong higayon, buhatan ninyo ang abutang alang sa gingharian sa Dios. Mao ni atong isulti sa atong mga ulitaw, mga dalaga nga mga anak, nga mao ni ang imong higayon nga wala pa kay sabod, wala pa kay hunaon-hunaon nga daghan nga ikaw magpaggamit sa Dios alang sa iyang katuyuan ug iyang mga buluhaton. Kaya makakonsentrate ka, makapokus ka ni ana. Ayaw ka mo pagkinabuhi nga na alang sa nagpaabot lang. Mura kag naay gipaabot pero wala. Apan pagkinabuhi ka mo nga ana-ana ka mo taliwala sa gasa o pagtawag sa Dios alang sa iyang mga katuyuan. Dili lamang sa dalaga o sa ulitaw, apan bisan kitang minyo, dili ta magpaabot unsay sunod mahitabo apan tan-awa nga bisan ang atong kaminyoon anaa kana taliwala sa gasa sa pagtawag kanato sa Dios alang sa iyang mga katuyuan. Walay gihimo ang Dios nga wala siya tuyo. Panadunay pagtinta lang dakong pagkababag sa pagbuhat nini. Inay unta magkinabuhi alang sa gingharian sa Dios apan kasagaran sa mga dili minyo nagpatuyang og nagkinabuhi alang sa ilang kaugalingon. Litaw pa bitaw ko, daga pa ko, way magbuot na ako. Ako sang tagbaw na akong kaugalingon. Lipayon sa nako kong kaugalingon. Unya na lang kung magminyo, kung matagbaw na ko sa kong pagkaulitaw o pagkadalaga. Matuor og dili malalis, no? Nga ang kinabuhi sa minyo, mahimo gayod nga mabahin ang unahuna og tinguha. Apan tataw sa makita nato nga labi na sa henerasyon karon nga ang mga dili minyo sa iyano lamang nalambigit sa nagkadlain nga mga butang nga wala hinungdan. Nakita, di ba nakita na nato, no? Nga nabahin-bahin ang ilang mga interes, panahon, tinguha ug oras sa ilang gibuhat. Tungod kay wala sila'y obligasyon. Wala sila gitan-aw nga responsibilidad. Mo na ang ilang nakita, ang ila lamang kaugalingon nga naghimo silang mga butang nga sila malipay. Nahimo silang gitawag og self-centered nga tao nga ang ilang gitan-aw ila lang kayuhan. Maunongon kayo sa pagtan-aw sa mga latest episode, umtay mahimo, na umtay mga anak di way asawa mo sugo na tog palit bugas. So tan-aw ta sa episode sa usa ka TV series o mga anime sama sa mga madasigon kay nga muhatag sa tanang oras ngadto sa gym. Dili daw tan magresisyo mga igsuon. Apan una-unaa ang pangutana nga ato gayong pagatiman-an kung sang atong gibuhat na himuot ba ang Ginoo na himaya ba siya. Mag-unsa man ta tingali sa pag-growth sa oras sa social media, mo na ibuhaton nila tingali dedikado kayo sa pagmudaog, no? Mudaog sa sa mga pinakabag-o nga online game na may mga bagong online game unya gusto mo gid silang sila mudaog daghan kay na nalulong kayo ni ana tingali sa paghatag sa matag Domingo alang sa pag long rides sa ilang panaw sa pagtungtong sa sunod nga bukid. Mao ginauna sa mga dili minyo. Karon Domingo adto ta katkat na Bukira. Sunod Domingo adto ta didto sa kanang mag-hike ta didto. Daghan kayo imbis nga una-unaon ang mga butang sa Dios, ang mga butang nga kalibutanon mailang ginuna aron alang sa katagbawan sa ilang kaugalingon. Mao na ang diferensya nga atong makita. Pero sultian ko kung mga igsuon. Kining gihimo sa dili minyo aduna usay mga minyo nga naghimo niini. Naasad.
Kadaghanan mga dili Kristohanon naa say mga Kristohanon sad. Nga ilang giunaw na ini ka Domingo wala dili ang adlaw sa Dios kundi adlaw na nilang tigpapahulay. Wala nila makita kung unsa kadakog bili ang gibugaton niya ng adlaw. Kanang adlaw sa Ginoo na usa ka adlaw ang gipangay sa Ginoo ang unom atoa. Unya ug saon na lang balihon sa Ginoo. Usa ka adlaw inyo ha, unom ako. Wala nakapait. Nga wala nato klaro, wala dili tataw gyud sa ato ang kalantip sa atong salabutan. Kung unsa gyud ang kamatuoran, no? Ato makita dinhi nga tingali sa paghalad sa matag Domingo, mao na diha atong buhaton, magpanaw, maglong ride, magbiking, oh. Ang mga pangunahuna sa mga ulitaw ug mga dalaga karon bisan man sa mga Kristohanon, walay gipili, no? Nga dili minyo, mao nga ang pagtagbaw sa kinabuhi samtang wala pa moabot ang linugdangan o paglugdang sa kinabuhi nga kinahanglan na mahimutang nga moseryoso sila sa kinabuhi nga minyo. Nakasuway, nakadungog ba mo ana? Abi na si di pa minyo. Enjoy your life. Ulitaw pa ka. Enjoy your life. Dili man na dautan pero enjoy mo kinabuhi diya sa Ginoo. Ayaw enjoy ang kinabuhi mo sa kalibutan kay lain ang hari sa kalibutan, prinsipe sa kalibutan. Dili na ang atong Dios nga buhi ang matuod. So apang gihagit ko kamo, pamati kamo nining maong takna nga panahon nga kamo walay daghang babag kumpara sa minyo nga makahimo og motubo sa inyong Kristohanong pagkinabuhi. Wala gyud. Kuan kayo, ditsugi kayo, tataw og klaro kayo nga kaning mga dili minyo, wala gyud sila mga babag, no? Makahimo sila silang gustong buhaton. Pero mao lagi na ilang gipahimuslan kay gayunan ang ilahang libre o freedom nga pagbuhat silang kaugalingong kabubuton alang sa katuyoan ug tumong sa ilahang kaugalingon dili sa gingharian sa Dios. No? Nahalan ta sa pagtuman sa kapusalanan sa kinabuhi alang sa mga butang nga langitnon nga mao ang mas mahinungdanon ug magpabilin ug mumulabaw pa niini kinabuhi nato dinhin ning kalibutan karon. Mao ni ang mga butang nga atong tan-awon. Mao usab ni ang mga butang nga atong i-share sa atong mga anak ulitawg dalaga, sa atong mga kigalaan ng ulitawg dalaga, nga ang atong panahon hamubura, nga ang inyong pagka libre karong panahon na tungod kay kamo dili paminyo, gamitan niyo alang sa katuyuan kay mayan sa atong Ginoo. Tungod kay mao na ang importante kay. So aduna gayoy kamo mas daghan nga oras ug panahon karon nga kamo dili minyo kumpara ni atong mga minyo. Mao na atong kamatuoran bisan pa kitang minyo nakasabot na. Experience magina nato daghan magikay tag mga obligasyon. No? Naa magina atong asawa sigig bira. Bira nato sa magampo na magpray ta. Birahon kita sa atong asawa. So aduna gayud kamoy daghang mga oras katong mga batan-on. So ang pangutana ani ang igsuon, nagtinguha ba kamo kang Kristo? Mao ni ato ipangutana nila, mga batan-on, mga tigulang, mga hamtong. Dalaga man og minyo, mao ni ang pangutana nga dili lamang nato ma-address ngadto sa usa ka tawo kundi dili ato ning ma-address ngadto naton tanan, no? Nagtinguha ba kita kang Kristo? Nagtubo ba ang atong gugma og relasyon ngadto kang Kristo? Nagtuman ba kita sa katuyuan sa Dios? Katuyuan sa Dios alang kanato. Ato bang gituman? So mao ni ato makita dinhi mga punto nga ang una hatagan og bili ang pagkadili minyo, isip tukma nga kinabuhi. Ikaduha isaulog ang pagkadili minyo, isip mabungahon nga kinabuhi. So adto ta sa ikatulo. O katapusang pagtulunan. Pakita ang pagkadili minyo, isip putli nga kinabuhi. So mao ni sa mga ulitaw sa mga dalaga ug sa atong mga anak nga ulitaw dalaga ato ni silang isulti, ato ni i-share nila. Sa Corinto City 36:38 nag-ingon, apan kung adunay tawo nga nagtuo nga dili na angay ang iyang lihok ngadto sa iyang mga ulay, kung kusog gayud ang iyang pagbati ug kung kinahanglan man gayud nga kinahanglan gayud kini tuguti nga ang maong tawo sa pagbuhat sa buot niya paminyua sila ug kini dili sala. Hinuon ang tawo nga may barog nga lig-on diha sa iyang kasing-kasing dili tungod kay siya gipugos kundi dili tungod kay aduna siya katungod sa iyang kaugalingong kabubuton. Ang nakahukom sa sulod sa iyang kasing-kasing nga dili minyuan ang iyang pangasawunon. Kanang tawhana nagbuhat sa maayo. Busa ang mga asawa sa iyang hinigugma nga ulay nagbuhat sa maayo apan dili ang dili mga asawa nagbuhat sa labaw pa nga maayo. So ug atong tan-awon naagi mensahe si Pablo nga gihatag sa mga dili minyo.
Sa nagunang mga sitas ni Pablo usab nag-ingon sa Corinto 7:9, ningon siya, apan kun sila dili makapugong sa ilang kaugalingon paminyua sila. Kaysa maayo pa nga maminyo kaysa magdilaab. Kuyawa ni magdilaab. Kayo mo yun no? So maayo pa nga maminyo kaysa magdilaab. Pangutana, ang kaminyoon, usa lang ba ka maayong alternatibo sa pagkighilawas? Dili. Ang kaminyoon, usa lang ba ka pamaagi aron pagtagbo sa gibati nga nagdilaab diha sa inyong kasing-kasing? Usa lawas nun nga gibati? Dili gihapon. Apan sa miagi natong mga nahisgutan, nasayod kita nga ang kaminyoon ug ang taha sa asawa ug bana dili lamang mahitungod sa ilang kaugalingong kalipay. Mao na atong gisgutan sa miaging mga wali nato nga wala ta magtan-aw sa ato lamang kaugalingong kalipay. Pero wala magdili ang Ginoo nga kita malipay. Dili lamang kana ang katuyuan. Dili atong kaugalingong kalipay ug katagbawan apan labaw nga alang sa katuyuan ug himaya sa Dios. So walay pili, minyo ug dili. Kini mahimo gayon natong ipaklaro sa hataas apan tuguti ako nga ipatinaw kini sa mubo, no? Kay ug istoryahon tani pertigon taasa. Ang bisan unsa natong pisikal nga mga tinguha nga nangita og katagbawan ingon man ang lawas nung pagbati nga nagdilaab, kinahanglan nga ato kining dad-on ug himuon nga instrumento nga paagi sa pagsimba sa Dios. So kung atong gitan-aw kini nga atong kaugalingong katagbawan, lawas nun ato ning himuon nga atong katagbawan diha sa pagpangalagad sa Dios. Kung gusto mo panaw sa mga manindot nga mga lugar o pagtagbaw sa atong mga mata, kini atong buhaton sa paagi nga magsimba kita sa Dios. Kay kananang atong nakita bisag asa pa kanindot nga talan-awon nga makatagbaw sa atong mga mata. Wala siguro malilong nato nga kana gikan sa Dios. Ang Dios ang nagbugna. Sumututok ta sa namugna, dili ang gimugna. Ug ikaw adunay nagdilaab nga pagbati kini buhaton sa paagi sa pagsimba sa Dios. Hinduta ana mga igsoon. Mao na dunay mga pag-ampo nga mingon tala. O Dios, padilaab ba ang kalayos kong kasing-kasing sa pagpangalagad kanimo? Wow. Dili ba? Ayaw nang ipadilaab yang lain kan nang dilaab makapaso. Ayaw na. Dilaab sa imong kasing-kasing pagbati diya sa Dios pagsimba. Busa buhaton kini uyon sa iyang mando ang nga naa sa Biblia. Busa buhaton kini sa pagpaubos sa mas taas og langit nun nga sumbanan sa gugma sa pag-amuma. Busa buhaton kini isip pamaagi sa pagpasalamat o pagdaig sa Dios nga ang katagbawan na dawat dili tungod kay angayan kita niini apan kini hinumdumi mga igsoon nga kini grasya sa Dios. Busa kun dili mapugngan ang gibati buhata ang matarong. Mao ra gyud na. Simple ra gyud kayo. Kung dili nato mapugngan ang atong gibati, buhata ang matarong unsa man ug mao na imo ang tumog tuyo hala pagminyo. Ay laging na nga bala na, kinsa. Ayaw na. Unsa may mo ihatag Lord? Busa kung ikaw dili minyo, buhata kun unsa ang matarong. Kung ikaw adunay pagpugong labing maayo, buhata ang pagkinabuhi ug pagkinabuhi kamo nga putli. Mao ni ato ang ikatambag sa atong mga kaulitawhan, mga kadlagahan, sa atong mga kaila. Nga ikaw kung doon na kay pagpugong, kinahanglan yun maayo ginunta. Buhato na to ang pagkinabuhi nga putli. Kay maunay tuyo o katuyuan o tumong sa Diyos sa ato ang kinabuhi. Madalaga man, maulitaw o maminyo. Apanasayod ako, nga ang uban tungod sa kahuyang kini mapakyas, pansamtang may gininhawa pa adun na higayon sa pagbago. Daghan kayo napakyas nining mga pagpahimangno ni Pablo, pinagi sa pulong sa Diyos. Apan gingon din nga samtang may gininhawa aduna pahigayon sa pagbago. Dili pa ulahi ang tanan, no? Ang Dios nahigugma gayud kaninyo. Nagpadayag siya sa iyang gugma alang kanato nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Mao na samtang duna pay gininhawa ang tao, dili ta mawad og paglaom tungod kay ang Dios dili mawagtang, tungod kay ang Dios mao atong paglaom mga di na ba atong paglaom mga igsoon. Timan-ina ninyo. Kung unsang may kasaypanan, kasalanan, kalapasan atong nahimo, hinumdumi nga si Ginoong Hesukristo nagpakamatay alang kanato sa dihang makasasala pa kita. Ngunay dako kayong
Nindot kay natong tan-awon mga igsuon kung unsa iyang gibuhat. Busa maghinulsol kita og andam og tagana gayud ang Dios nga mobag-o kanato. Ug magsugod kita karon sa pagkinabuhi nga putli, ulitaw, dalaga, uminyo. Mao ni atong tan-awon, mao ni atong perspektive sa atong kinabuhi isip Kristohanon. Aron kita matulid, aron kita mabag-o, aron kita mahauyon kung unsa man gyud ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa man ang atong estado. Unsa man atong kahimtang. Samtang sa dili pa ang katong dili minyo, imbis nga magsigi og pangita ug paabot sa husto nga tao, gidasig ko kamo magkinabuhi ug magtutok sa pagkahimong tukma nga tao nga buot sa Dios alang kaninyo. Mao na atong gisgutan sa mga nangaging wali nga kung ikaw dili kinahanglan nga ikaw mahusto nga tao o nangita ka og husto nga tao. Kinahanglan ikaw ang husto nga tao alang nianang maong tao. Ayaw pagpaabot nga makakuha kag perpekto nga kapikas. Ayaw guna-una nga bisan dugay na mong naminyo, dugay na tanang naminyo nga makita nato na perpekto natong bana, na perpekto natong asawa. Dili kay kidinis kalibutan walay perpekto, ang perpekto to as langit. Munay atong timan-an. Inay magtinguha kamo sa relasyon nga mas labaw sa tanang relasyon. Ang relasyon nga labaw ni anak mo ang relasyon diha ni Kristo. Inay, ang unang pangitaon ninyo mao si Kristo. Kay ang dagway nining kalibutana, lumalabay lang, kitang tanan, mulabay lang. Busa atong gamiton ang atong panahon, samtang niya pataning kalibutana, nga ang atong pangitaon, ang dagway ni Kristo sa atong kinabuhi, aron mulangtod, o muhangtod, o muluntad ang atong kinabuhi Kristohanon, diha, uban, subay sa kabubuton sa Dios. Minyo, ulitaw, dili, ug dili. O kanatong tanan, ninyo ug dili minyo hinubnumi, nga tungod sa usa ka ulitaw nga si Hesus nga mianhi og gilansang sa krus ug nabanhaw, mao nga hinungdan nga kita adunay kapuslanan tumong og kaugmaon sa eternidad. Ug pinaagi niini kita isip iglesia maminyo sa Dios hangtod sa hangtod. Mao kini ang tumong og katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi mga igsoon. Dili lamang sa dalaga, dili lamang sa mga ulitaw, kundi kita mga biyudo, mga minyo. Atong tan-awon gayud nga atong kinabuhi nahisubay gayud sa kabubuton sa Dios. So mao ni atong mga lisong nga pagtulon atong nakita. Sa una, hatagan og bili ang pagkadili minyo, isip tukma nga kinabuhi alang sa ulitaw mga dalaga. Isaulog ang pagkadili minyo, isip mabungahon nga kinabuhi. Ug ikatulo, ipakita ang pagkadili minyo, isip putli nga kinabuhi. Mga ginikanan kita, nasayod ako nga nakakutlo kamo mga pagtulunan nga atong igahin ang higayon aron pagpasabot sa atong mga anak nga ang atong kinabuhi dinhi kalibutan na hamubo na kayo. Nga hatagan nato og bili, ug hatagan nila ang bili mintras dili pa sila minyo. Hatagan lang bili ilang kinabuhi. Ug ila kining isaulog ug ipakita sa dili minyo ang usa ka putli nga pagkinabuhi. Susama usab sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. So salamat sa Ginoo nga siya kanunay nagauban kanato bisan pa man sa ato ang paglakat dinhi sa kalibutan, luyo sa mga katalagman nga atong giatubang, luyo sa mga kasakitan nga atong nag-ali sa atong agianan, apan nasayod kita nga ang Dios moray bugtong naghatag nato paglaom, naghatag nato sa tanan natong gikinahanglan bisan pa man ang atong kahimtang dili na gyud nato masabtan. So salamat sa Ginoo mga igsoon, ug magampo ta. Duko nato itong mga ulo. Salamat Ginoo Dios nga ikaw Ginoo nagahatag kanamo nining maong pagtulunan, labi na gyud sa mga ulitaw ug sa mga dalaga nining maong iglesia. Lord, hatagi sila Ginoo og panghuna-huna Ginoo God Lord. Lamdagi sila pinagi sa imong balang espiritu nga ilang mapakita nga mahatagan nila og bili ang pagkadili minyo nga tukma sa kinabuhi nga imong gusto mahitabo kanila Ginoo. Nga ila kining isaulog nga mabungahon ug ilang ipakita nga ang pagkadili minyo kinahanglan nga ipahimutang sa putli nga kinabuhi subay sa imong kabubuton. Salamat o Dios sa maong mensahe. Kurang pasalamat ug nagampo kami Ginoo nga imo kaming hatagan og kasing-kasing nga malumo nga amo kining mabilin sa mong unahuna sa mong kasing-kasing aron amo kining i-apply sa mong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dalaygon kamahan kini ang pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo. Amen ug amen.